giproklamar kini nga Kristong hari, kinsay naghimo nini, unsay background sa hinungdan, ngano nga gi-establishar kining mao nga kapistahan karon. Now, kining maong Kristong hari nga piyesta, solemnidad, gi-establish kini, gimugna kini sa proklamasyon ni Pope Pius XI kaniadtong tuig 1925. Okay? I would like you to retain in your memory 1925. Pope Pius XI, siya ang nag-proclaim niining mao nga kapistahan in honor of Christ the King. Question, ngano ngayang gi-proclaim kining maong kapistahan? Ang tubag atong tanawon unsay kahimtang niadtong mga panahona 1920s, early 20th century. Now atong hinumduman nga ang gubat nga kalibutanon World War I, First World War, natapos kaniadtong 1919, 1919 o 1918. Apan bisan pa nga natapos ang gubat niadtong 1918, wala gyapon makabot ang tinunay ug tinuod nga kalinaw. In fact, it even led towards a more devastating war, which was World War II, no? Wala gyapon makuha, makabot ang tinuod nga kalinaw bisan pa sa pagtapos niadtong maong gubat o kaniadtong 1922 gihimo kining Treaty of Versailles diin ang napildi nga Germans nakadawat niining maong inunta pahamtangan gipahamtang sa maong treaty that actually led to the instability of the world peace, no? So instead of promoting peace, ang nahitabo, nahimong unstable na hinuon. Why? Just take a look at the timeline, no? 1917, gipukan sa mga proletariats, mga working class, gipukan ang hari sa Russia. Gilisan nila ang panggobyerno gikan sa pagkahari ngadto sa proletariat nga regime nga gipanguluhan ni Lenin, no? Now, ngadto sa 1922, 4 years after the World War I natapos, mitungha ang usa ka diktador sa Italia, ang pangalan si Mussolini. And then much later, ning tungha si Hitler, ang diktador sa Germany. Unsa may commonality nining tulo ka mga rehimen, kang Lenin, kang Mussolini, kang Nazi Germany, si Hitler. Kini sila mo ni gitawag og totalitarianism, no? Kanang diktador nga ang estado is completely subservient to the rule of one man. Imagine ang Estado, the whole nation, the whole state, is totally subservient to the rule of one person. Muna gitawag totalitarianism o dictatorial regime, no? So muna ang nahitabo kaniadto. Now, unsa may meaning niya na? Unsa may implication? Now, this implication I would like to explain to you by way of giving you a caricature. Dunay naghimo og caricature kanang mura og cartoons, no? Imagine ha, use your imagination. Iyang gihulagway ang Ginoo nga tuwa sa ibabaw, tuwa sa panganod nga dunay korona. Siya ang Ginoo. Unya ubos sa Ginoo, kalibutan naay nagbarog usa ka tawo, propeta. And then dunay mga katawhan. Okay. So mao na ang senaryo, dunay Ginoo, dunay propeta, dunay katawhan. Pakli, next page. Ang next page is mao gyapon, Ginoo, propeta, katawhan, pero ang Ginoo dunay gisulti
Ang gisulti sa Ginoo, thou shall not kill. Ayaw pagpatay o ginadili ang pagpatay. Unya, gisulti po na, o sa gisulti sa Ginoo, gisulti po na sa propeta ngadto sa mga tao. Iyang gisultihan ng mga tao, thou shall not kill. Okay? So, page 2 na. Ang page 3 is ang mga tao ning pusil sa propeta. Tumba ang propeta. Unya, page 4, ang mga tao, human natumba ang propeta, ning pusil sa Ginoo. Unya, ang Ginoo natagak gikan sa panganod, ug nabuwag ang iyang korona sa lawas sa Ginoo nga nahagbong, ingon man ang korona. Ug ang korona, page 6, gisaw sa tao, unya iyang gikorona siyang kagulingon, ug misinggit, I am the King, I am God. Gets ninyo ang caricature, no? It's all started, Ginoo, nisulti, unsay balaod, holy law, ngadto sa mga propeta, ug ang propeta nisulti nito sa mga tao. Pero, ang mga tao, wa mo tuo. Instead of mutuo, ilang gipatay ang propeta. Unya, wa sila makontento, ila pag yung gipatay ang Ginoo. Ug pagpatay nila sa Ginoo, ang korona sa Ginoo nga natagak, sila ang nagkorona, silang kaugalingon ug nisinggit, ako ang Ginoo, ako na ang hari. That is exactly the idea of dictatorship. That is exactly the idea of totalitarianism. Ang tanan subservient niya. Siya na ang ninglihok, siya na ang ni-act as God of their nation. Sila na ang Ginoo. And then they thrust away, ilang hikling ang balaod sa Ginoo. In fact, ilang gihikling ang Ginoo. Ug sila na ang Ginoo. Mao nang God is dead, sila na ang Ginoo. That is the essence of totalitarian regime, no? Sa mga diktador nga sila ang magbuot, ang kabubuton nila mo'y matuman, dili na ang Ginoo, wala na'y Ginoo. Okay? So because of that happened in 1922. 3 years later, Pope Pius XI issued the declaration, Christ the King. 2 reasons. Wala makabuot ang kalinaw. Ikaduha, dili tinuod nga ang tao mo'y Ginoo. Therefore, giproklamar sa Santo Papa, Christ peace, the peace of Christ will reign. Dili ang peace nga hinimo sa tao, kundi ang peace nga resulta sa reconciliation between God and man, mao'y makahatag og tinuod nga kalinaw. Ug ang makahatag niya na way lain kundi ang tao nga hari, kundi ang hari nga tinuod nga mao si Kristong hari. So that is why there was a proclamation that, hey, it is not you, it is not you, it is not you who is king, who is God, it is Christ the King. Look what happened. Hay naman si Mussolini, hay naman si Lenin, hay naman si Hitler. All their regimes are gone. Pero hay naman si Kristo. We go back to the second reading from the Revelation, the book of Revelation. At the end, kung sa may gisulti ni Kristo, I am the Alpha and the Omega. Ako ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang iyang gingarian, why katapusan? Everything ends with Him. So, hain si Kristo, nagpabilin nga hari. Siya ang hari hangtod karon. Now, let's go to the Gospels, no? By the way, sa Gospels, doon ay tulo ka mga versions ang Gospel. Sa year A, year B, o year C. Asa ta karon nga year? Year B, no? Sa year B, atong gisaulog karon ang Christ the King. Pero let's look back
unsay gospel reading sa year A. Ang year A was taken from the Gospel of Matthew. Ug ang gospel about the kingship of Jesus was about the end of the world. Diin ang Ginoo naglingkod, naghuwes, naa sa tuo, na sa wala, sama sa usa ka magbalantay nga nagbuwag sa kanding ug sa mga karnero. And then nangutana ang naa sa tuo, nganong niya mamit sa tuo? Mingon ang Ginoo, tungod kay giuhaw ko, inyo kong gipainom. I was hungry, you fed me. I was naked, you clothed me. I was in prison, you visited me. I was sick, you cared for me. I was homeless, you housed me. Ang niya sa wala, nangutana. Ganun di amang mi sa wala. Because whatever you did to the least of my brethren, you do unto me. When I was hungry, you did not feed me. When I was thirsty, you did not give me a drink, etc., etc. In other words, ang pagkahilangit o ang pagkaimpyerno is not about good and evil. Ang pagkahilangit o pagkaimpyerno is all about doing good and doing nothing. Remember kadtong Lazarus and the rich man. Unsa nahitabo ni Lazarus when he died? Di man padong si Lazarus sa langit. The rich man when he died, di man padong impyerno. Why? Ngano na impyerno man si dato? Did he do something wrong? Did he do evil? Wala gisulti sa ebanghelyo nga nangurakot, nangawat, ning patayg tao. Unsa may sa niya, wa man siya gibuhat. Precisely, ang sa niya, wa siya'y gibuhat. He did not do anything good. So that is, in fact, mao'y makapa impyerno nimo, doing nothing good. Okay? Now, arita sa year C, which is next Sunday, so good na ang year C. Ang gospel about the kingship of Jesus, ang scenario was dito sa Calvary. Then Jesus was hanging on the cross together with the two thieves. Ang nasa tuo na yung mga kawatan. Ang usa rebelde, ang usa kawatan. Umingon tong usa ka kawatan. Ug ikaw ang tinuod nga Mesiya, luwasay mo kaugalingon niya, apil apad mi. Bugal-bugalan niya sa Jesus, no? And then the other side said to Jesus, Jesus, Lord, kung tuwa na ka sa imong gingharian, tuwa na ka sa paraiso, ayaw yung taong ko kalimti. On that very day, he was welcome to the kingdom. So those are the two different versions of the kingship of God, kingship of Jesus. Today, we take our gospel from the book of John. Kung sa man ang gospel sa natong gibasa karon ni John, it's all about the dialogue between Jesus and Pilate. Diha sa katapusang adlaw ni Kristo, mga katapusang adlaw niya dito sa Jerusalem. Diin na sentro ang ilang dialogue, ilang pagkukabildo mahitungod sa gingharian, about the kingdom. Now, what is a kingdom, by the way? Ang concept na to of kingdom usually is a territory. Diba? It is a place. For example, mag-isip ka kingdom, it's kingdom of Saudi Arabia. Yun ay boundaries of north, east, south, west. So it is a territory. However, another definition of kingdom is reign or rule. Reign or rule. Meaning, ang paghari. Kingdom is not only a place, it is also paghari. The reign of a king in all peoples, regardless of place and location. So, what we're talking here is a kingdom is not about the place. Now, look unsay ilang dialogue between Jesus and Pilate.
There are two types of kingdoms nga gisgutan nila. The kingdom that Pilate was referring to, hari ka ba di ay? He was referring to the earthly kingdom. Kingdom nga kalibutanon. Din dunay territory, dunay army, dunay military, dunay palasyo, dunay hara. That's what he was referring to, hari ka ba di ay? Because, during the time, only the emperor was the known emperor, the God, para sa Roman Empire. O siya adunay katungod lamang sa pagpilig mga hari sa iyang mga vassal states o vassal countries. So, kung yung kaghari ka, ikaw mutando, hari ko, kinsay nag-appoint nimo? Ug dili gani ang emperador nag-appoint nimo, then that is usurpation of power. So, that is rebellion. Pwede na siya punishable by death, by hanging on the cross. Mauna ang sa Roman law. So when Jesus was asked, "Are you a king?" Ang tubag ni Jesus, ang ahong gingharian, dili ni ining kalibutana. Yes, he is a king, but not the king that you are referring to. Because ang iyang kingship, look, tanawa ninyo ha, ang kingship nga kalibutanon, doon ay 3 symbols. Crown, scepter, ug orb kanang magdalag kalibutan, and sitting on a throne. Di ba? Mao man ay hari, no? O reyna, for example, Queen Elizabeth. Doon na say corona, doon na say cetro, doon na po say orb. Ang nagdalag kalibutan, unya maglingkod sa trono. Now, how about Jesus? Unsa may iyang symbols of kingship? Ang iyang symbol of kingship, ang iyang crown is a crown of thorns. Ang iyang scepter are the nails that nailed him to the cross. Mauna ang trono niya is the cross. He was not sitting on a golden throne. He was hanging on a wooden cross. And from there, he reigns over the whole world. He is known as the King of the Jews. Pero gitawag siya Kyrios, the Lord who is over all and over anything and anybody else. Now, ang iyang pagkahari, wa magdepende sa army. Wa magdepende sa pag-expand. There are two in the early centuries, doon ay duha ka trabaho ang hari. Una is to defend the territory. Number 2 is to expand the territory. No? So timanin ninyo, ang mga hari, ang ilang trabaho is to defend their kingdom, their territory, and then expand it. Munang mga imperialism nga hunahuna. No? Now Jesus, unsa may iyang gibuhat? Kinsa may iyang kontra? Kinsa may iyang gidefend? He defended humanity by dying. Unsa may kontra sa humanity? Unsa may kontra sa tao? Ang sala, ang kamatayon mo'y kontra sa tao. How did he defend humanity from death? This is the paradox. By dying and then rising from the dead. By rising, he became victorious over the enemy, which is death, which is sin. Iyang gitagag freedom ang tao sa gapos sa sala, sa gapos sa kamatayon. From then on, ang tao doon nanay pagkabanhaw. Sama nga siya nabanhaw. Therefore, nabuntog niya ang kaaway nga maong kamatayon ug ang sala. Lahi kayo ang sphere, lahi kayo ang dimension sa iyang pagkahari. Dili sama sa harianon o kalibutanong hari. Now, talking about the kingdom, I would like to cite to you a prayer that we do every day. What really is the kingdom? Who really are the subjects of the kingdom of God? Try to recite Our Father. Our Father, who art in heaven,
hallowed be thy name. Thy kingdom come. Next, thy will be done on earth as it is in heaven. Ihalan sa takutob, no? Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Meaning, kung miyembro ka sa kingdom of God, I'm not talking the kingdom of Kibuloy, who is known as Jesus Christ, the kingdom of, saan na iyang religion? Kingdom of Jesus Christ, whatever, no? No, I'm not referring to that. I'm referring to the real kingdom of God, the reign of God. How would you know that a person is a subject to that kingdom? How would you differentiate a person who is a subject to the kingdom and those who are not subjects to the kingdom? Only one. There's only one difference. Okay, what is that difference? According to C.S. Lewis, at the end of the day, there are only two kinds of people. One, the ones who are going to say to the Lord, to God, thy will be done. And the other kind of people are those people whom God will say to them, thy will be done. In other words, mailhan ka nga membro ka sa gingharian sa Dios kung nagbuhat ka sa kabubuton sa Dios. Thy will be done. God's will be done. Kadtong wa mamimbro sa kabubot o sa gingharian sa Dios, kadtong sultian sa Ginoo, ang imong kabubuton may matuman, dili ang ako. So for those who obey and for those who disobey, that is the only difference between who are the subjects in God's kingdom. Obey the will of God, the will of the king, the will of the Father, or disobey the will of the Father. So, how would you reconcile a man, a person who professes God, who believes in God, pero mupatay tao, mangawat, mangurakot, mangilad, mamakak, magbugal-bugal, magbuhat og inhustisya, nagtuman ba na sa kabubuton samahan? How would you reconcile a person nga musimba, mukalawat, pero mangawat? Is he doing or she doing the will of God? Is he being a member of the kingdom? So, mauna ang atong lantawon karon, no? As we celebrate Christ the King. Now, dunay nindot kayo nga image of kingship of Christ, how we define and how we describe it. Dunay usa ka painting of Jesus Christ in full regalia as a king, no? Doon na siya corona, doon na siya kapa, doon na siya lampara. Unya, ang iyang hitsura, nagtuktok siya sa usa ka pultahan. Imagine, ha? Usa ka Jesus Christ wearing his crown as a king and his coat, and then nagdag lampara, and then nagtuktok sa pultahan. Now, that pultahan is actually a home, no? Pero if you look at the picture closely, you will notice something different. Kay ang pultahan nga iyang gituktok, walay ablihanan. There is no knob outside that you can see from the outside sa door. Why? Because the opening of the door is from the inside. Kung ang mga hari sa kalibutan, mupugos sila pag-expand sa ilang teritoryo, pinaagi o pag-sulong sa laing nasod, pagpalupad og mga igigira nga mga eroplano, pagpalutaw og mga barkong igigira. That is how they expand their territory.
mangawat sila og teritoryo, mangawat sila og dagat, mangawat sila og airspace. Ilang kontrahon ang mga nasod, ilang sakupon ang mga nasod by force. That is the way of the earthly kingdom, how to expand it. But Jesus' kingdom is expanded not by force, but by knocking on your door, knocking on your hearts, wherein He doesn't force Himself in. It depends if you want to open, because the opening is from the inside, not from the outside. So if the kingdom of God is not forced on anybody, it has to be opened from the inside of your heart. So kita ang muabli ni Kristo. Dili siya mamugos pagsulod nato. Yes, once musulod na siya nato, doon ay condition. Ug ang condition is, you have to do the will of the Father. Thy will be done. Not God telling us, thy will be done. Nagato kami so sa Diyos, Ang amahan mahal makagawom kagawom sa sa